nga ampo ta labing gamahanan nga Dios daghang salamat sa imuhang hang paghatag mo nga uh, grasya nga makasimba ka daghang salamat nga kami imong gidala diri nga luwas daghang salamat kay sa matag adlaw ikaw naguban kanamo nagasustinar kanamo nagahatag kanamo sa tanan namong gikinahanglan aron kami makapadayon sa mo ang pagkinabuhi isip o sa kakristohanon. Nanghangyo ako kanimo amahan nga imuming lamdagan sa mo ang pulong hatagan ni mo kami o kaalam o grasya nga kami mabag-o pinagi sa kamaturan nga imuhang ihatag ka na mo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Mayong hapon o oh Merry Christmas sa tanan! Eh na imong tapad, Merry Christmas. Ah. Okay. Wala ba mo no ang uh, nga, nga, naka-feel o Christmas nga vibe diri dapita, di ba? Kumusta na tong balay balay no na nabay gasidlak sidlak? Ako okay, nga uh, sa balay wa na mika butang o Christmas tree kay nami gamay nga bata basig ang Christmas tree mahimong kuan sagbot. Kay <laughs> moy tingkuan. Guba. Okay, Christmas light lang, at least naa, no, No, nagkipat-kipat kada gabi eh. Okay, nagsugod ng tingali o mga pangarol ng uban. Okay, so, padayon kihapo, no, nga ito ang uh, series may tungod sa libro sa Epeso. O usa lang yun ka bersikulo ang ato ang tagaag pagtagad karon. Ingon dere, busa pagbantay kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi dili ingon nga walay kaalam kun dili ingon nga maalamon og ato ang uh, title no sa ato ang wali karon is ang marka sa bagong kinabuhi okay so marka sa bagong kinabuhi now ang immediate nga context diri makita sa 14 no ingon diha kay ang tanang madayag sa kahayag Busa kini ingon pagmata ikaw nga natulog bangon gikan sa mga patay ug agan ikaw ni Kristo. So dari nato makita nga mode ni nga, ang ato spiritual nga kondisyon sa so wala pa kita diha kang Kristo. Spiritually sama kita sa nangatulog nga grabe kay pagkahinanok o patay way kinabuhi spiritual no kay kita nahimulag man sa Dios apan nakabangon kita nakamata kita kay naay nagpukaw og naay naghatag og kinabuhi mo nang niresban kita now uh, unsa man dai ang kondisyon sa tawo nga nakatu natulog or patay spiritual ang o sa mga marka na, o sa may mga timailhan na anang mga tawhana. Now, kana is, nagkinabuhi kita ka no? Nag ni No? Nag-speak ni sa itong kinabuhi, sa wala pa kita diya, sa Dios sa katang atong panahon nga kita na pa o patay, spiritual, nga kinabuhi kita ka ni sa pagkakawang o pagkabuang-buang. Kaning bisaya, ano, straightforward ka, yung murag Sakit di kay ni siya pero mumang ang gisulti sa Biblia. Ingon dari sa Roma 12:23 nag pakaron ing sila ang sila diri katong mga wala pa dia ni Jesus, mga katong mga patay spiritual. Ingon dari nag inund, nagpakarino sila nga maalamon apan hinoon mga buang-buang. Nga man nga buang-buang man ang description sa tanan nga wala pa diha ni Kristo. Nga no man nga inani man ka ka prangka ang kamaturan. Ug ang himaya nga sa dili mamatay nga Dios ilang gipulihan, ilang gibayluan ug mga larawan sama sa tao nga may kamatayon o mga langga mga mananap opat ang tiil og mga binuhat nga nagkamang. Muna ni, ang tao prior sa iyang pag sa Diyos nga waasay pagpakabana kung, kung kinsa ang Diyos ang iyang gihatagan o panahon ang presyo sa iyang kinabuhi katong mga butang nga mga binuhat sa Dios Muto na nadto nakaangklang iyang bili. Gibaylo no? ilang gipulihan nga ang Dios mayon ta deserving sa tanang pagsimba, ta sa tanang pagday, importansya sa kinabuhi apan ang tao tungod sa iyang pagkapatay, mas gisimba noon tong mga butang sa kalibutan, mas gihimong Dios kato mga anaa ang kalipay sa kalibutan ug siya mismo nagpaka diyos sa kinabuhi. Siya mo in charge ang tawag ni ana sa si Biblia, buang-buang nga kon ang tao dili mo ila kung kinsang Dios ang tawa ka na sa Biblia sa kana nga tao buang-buang. Sakit pero mo ang ato ang kondisyon tungod sa atong pagkapatay sa espiritu uh, kaniadto wala pa kita diha kang Hesus. O kung sa pagyod na kita nga nagpakawalay bili sa maayong balita mahitungod sa Dios kay ang mensahe sa krus binuang alang sa mga nagkalaglag apan alang kanato nga nangaluwas kini gahom sa Dios nga ang kamatuoran ang ang pagtulunan sa Dios nga mountay sakto mountay makaluwas apan sa mga tao nga patay espiritu sa si espiritu is binuang wal, wal walay tay amor ni ana kani adto patay kita sa atong sala o wala kita'y mahimo sa atong kondisyon. Ang atong kondisyon naagayod sa pagkawalay bili o wala agad kay ginatawag nga paglaom sa kinabuhi. Kita ni Kanta, ganina o amazing grace, muna ang nakanindot kay Apan, ang Diyos siyang dakong gugma, siyang dakong grasya, siyang dakong kaloy. Naghatag kanato o kinabuhi, ingon dari, kaingon nga ang amahan nagbanhaw sa mga patay. Naghatag kanila kinabuhi, ang anak ko sab naghatag kinabuhi kang bisan kinsa nga buot niyang hatagan. Ang Dios naluy kanato. Ang Diyos nakakita naka sa itong sitwasyon nga pait o walay mahimo tungod kay kita patay. Siya ni duol, ni hatag o kinabuhi. Muna nga kita na luwas, na kitang kristuhanon tungod na siya sa grasya sa Diyos. Tungod na siya sa kaluoy sa Diyos. Nga iyang gihatag ka nato ni siya ang pinakadakong Gasa nga imong nadawat sa kinabuhi. Ang pinakadakong gasa nga kita kanya to patay apan gibuhi kita sa Dios. Munang maka-joy to the world ta. Munang maglipay ta kay nabuhi ta tungod sa grasya sa Dios. Giun sa man sa, Ginoo. Kani klaro og tataw kayo nga ihimplo, giun sa ta pagbuhi sa Dios kani si Pablo nagwali sa mga balita daghan ang nakadungog sa ilahang dalungan pisikal apan na ayo sa katao dato nga ginganlag nga taga Tiatira nga namaligyag panapton dagtumpula, pula mahadlokon sa sa Dios ug ang Ginoo nagabli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo, sa manigiyuali ni Pablo, ang mayong balita ng naghatod sa kaluwasan sa mga tao. So nakita na daring darig masipag unsa na kasirado, ang kasing-kasing ni Lydia tungkol kay patay siya, ang gino'o nag-abli, wala na nangig ang gino'o nag-abli, nag, nag maso sa grasya, waay kasing-kasing na dili niya maabli? he opens the heart of Lydia. Ang kasing-kasing nga tiga, gibuak sa grasya sa Dios, giilisan o kasing-kasing nga flesh nga dunay pagbati sa Dios usay na tabo. Aron pagdawat sa mensahe sa maayong balita. Sumuday na ang amazing grace sa Ginoo nga ang Ginoo di ay nagalihok first Nag-initiate first sa imo ang kinabuhi. Naguna siya. Kaya aron ikaw mo respond in faith and repentance. Aron ikaw maluwas. Amazing grace. Muna nga makapraise the Lord ta. Ma-appreciate na nato ang mga butang spiritual kay naabli naman ang imuhang kasing-kasing sa Dios. Kung ang Dios magabli sa kasing-kasing sa tao, mapamatudan gayod kini sa iyang pagkinabuhi. Makita gayod ang ebidensya. Nung akong papa, every year mantinggalin na si nga, mato siya ang uh, putubus or mangita siya kudakir. Unya pagpangita niya ko dakir magdala parit din sa newspaper. Newspaper ba nga katong dili tong daan nga yo katong pinaka latest gyud. Kay ingon siya nga requirement niya yung na pa proof of life. Nga timailan nga buhi pa daw siya. Kay strikto naman man ning uban nga mga pension nga agency nga kinanglan na say proof of life para ma matagaan kag benepisyo. Tinood ba na sa uban? O sa kuara ng amahan? Ha? Katong mga pensioner niya, agre ba mo? Ah, basi, lahat din ninyo ang style. Ano ba? Na ay proof of life ba? Nga, so inana usab ang tao nga gibuy sa Dios na giday ay proof of life. Na ay, timailhan, unsa manini. Muna ni karoon sa Efeso, 4 5 6 kay ang episode 1 2 og 3 nagisgot na siya sa mga butang spiritual panalangin nga gihatag sa Dios sa mga pinili na bisan kita patay kita yang gibuy gihatagan og kining espirituhanon nga panalangin kaluwasan redemption forgiveness ne, name it, nga overwhelming nga panalangin og karon chapter 4 5 and 6 Muna ni siya karon ang sanctification. Samtang napakita diri, nining kalibutan na, rin, ninin aduna gayoy sanctification nga may tabo sa usa ka Kristohanon. So ang proof of life na to, mo kanang nang magkinabuhi. Gayon kita nga takos sa tawag, alang nini gitawag. Kamu so nagi transformation. Nagi kausaban ang kinabuhi sa taong nga gibuhi sa Dios. Ingon po dari sa 5, chapter 5, 1 and 2. Busa sundog kamo sa Dios ingon nga mga pinalanggang anak, pag kinabuhi kamo. Diha sa gugma, again, naagya ang word nga pag kinabuhi. O pag yun siya repeat sa verse 8, pag kinabuhi ka mo, ingon nga, anak sa kahayag. O wala pag yun siya Girepeat pag niya sa verse 15, sa inyong pagkinabuhi. Muna di yun, ang teknik no, sa mga uh, master teacher nga aron gyun makatunan sa mga isudyante ang lesson. Lailahe nga pamaagi pero maura ang gusto. I-repeat, hantod nga makuha kung sa kuan pa ni, ah uh, lansang og martilyo ikapila dukdukon hantod musil-sil, sa alimpatakan syaro okay mo ni karon ang atong isgutan pagbantay kamo sa inyong pagkinabuhi so importante gid ay nga ang tao nga gibuhi gihatagan og kinabuhi sa Dios og siya ni Tuo, ni Dawat, kang Isos, na ginulsol sa iyang sala, adunag yung ipiktuh siyaha ang mayong balita na transformation. Now, sultian tamo nga doon ay upat na klaseng espirituhan paglakaw. Whether ka ng tawhana ni Toos Ginoo, o wasa ni Toos Ginoo, ne, naglakaw gya po na siya sa espiritual. Kay realidad man ang espiritual. Kaya dili lang physical but espirituhanong paglakaw. Una, Adunay mga tao nga kabalo nga sila naglakaw padulong sa kalaglagan. Okay? Nay mga tao nga kung imong pangutanon, kung mamatay ka karon, si bakol pa layo tukto ka. Kung kwao nang imong kinabuhi karon, ah magkapadulong sila gyud mingon, impierno. Surebol gyud ni impierno jud ko. Kabalo sila mismo nga sila padulong sa kalaglagan. Ang ikaduha, adunay mga tao nga nasayod nga sila Padulong sa walay katapusang himaya. Na po mga tao, ang kimong pangotanon o diagnostic question, sigurado kayo sila. Nga sila, padulong gayud sa gingharian sa Dios. Kabalo kayo sila, ngamugin niyang padulngan. Muna yung mga tao, makainguntag sa daol. Noonga, meaning, they have that assurance of eternal life in them. Okay. That's good aduna po yung mga tao sa ilang paglakaw, nga wala sila nasayod, asa sila padulong human sa pisikal nga kamatayon. Ang ilalang kon malangit sila, okay, kung impirno po, okay, depende na si Ginoo siya na yung magbuot. Huwag siya kabalo. 50-50 ang kinabuhi, murag. Basta, sisira-sira, basta, kung muna na, muna na, pero naapoy mga tao nga nagtuo nga sila naglakaw sa langit nung puloyanan apan nisangpot sa walay katapusang kalaglagan mo delikado. Kaya na yung mga tao nga naglakaw, spiritual, nagtuo sila nga langit ang ilang padulngan, nagtuo sila nga walay katapusang kapahulayan ang ilang padulngan kay nagtuo rest in peace ang ilang padulngan himaya walay katapusang kalipay pero ang ending di ay walay katapusang kalaglagan lah muning delikado kay nay mga tao inani ang nilakwan muni ang ilahang gisubay nga dalan Ugi klaro na na diha sa panultihon 14.12, adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tao apan ang katapusan ini mao dalan nga tus matayon halaka nga ani, inani naa. klaro kay pulong si kinu. disappointment ang ending si Jesus nagwarning na siyang sermon on the mount Sulod kamu sa sigpit nga ganaan. Kay lapad ang gangahaan ug sayon ang dalan padulong sa kalaglagan ug daghan. Daghan ang nanulod niini. So kanining dalan padulong sa kalaglagan kining mga tawhana nga nisulod sa lapad nga gangaan, ang ilang pagtuo langit ang ilang padulgan. Pero kanina yung agangaan is lapad og sa nga dalan, kalaglagan ang ending og daghan ang nanulod ni ini. Daghan. Muning delikado. Kay daghan sa mga tao, inani ang ilang unahuna nga padulong sila, pero ang ending di manday maubos sa kita ato ning isur-sur kay ngon po de Jesus ang sigpit ng gangahaan o sa lisod ang dalan padulong sa si kinabuhi ug dyutay ra ang nakatultol nini gamay ra ug kanang gamay ako nang hinaot nga kita na ug ako nang hinaot nga atong gipili ang sigpit ngagangaan pero kaning sigpit Gamay, didescribe sa pulong sa si ginulisod kini nga dalan. Muna ang unan, mo mu wiper. Malang uban dili gusto kay naa diri ang kung kaning nga dalan imong subayon na involve ani ang holiness, sanctification, mortification of sin, naagud ang pakigbugno. Muna nga nahimong lisod, self denial, carrying the cross. Pero mo ang dalan ngadto's kinabuhi. So, so no? Unsa nga na nga dalan ang imo ang gisubay, sigbit ba na or katong lapad og sayon? Matod pa ni Apostle Pablo busa kay kamu na ana may nga kinabuhi. Kay kamu anak naman kaha sa Dios na ana man kamo's kahayag pagbantay kamu pag-ayo. Unsa man ang word nga, pagbantay ka mo pag-ayo. ang bot pasabot ni Ana is ang Greek anak akribos high the high point extreme highly accurate properly extremely accurate very exact more very accurate because research down to the finest detail factually precise meaning ato gayong hihaom -um, no ang atong kinabuhi ya ato gayong bantayan nga atong nilakwan ato gayong constant ang atong pagcheck nga ato gidayng ending kinabuhing walay katapusan walay katapusang himaya pero muna nga carefully no ato ni siyang mas masabtan di ba Adon uh, ay doktor ka itom o ka ng tiguwang diha no nagpa-check up siya kay tingali labad-labad -laba ang ulo. Di ba? Kung inyo matikdan niyo kung pa-check up doktor. Di ba? Ang doktor daghan og pangutana. No? Daghan og pangutana. O sa man nagsugod, ma'am. O sa man ni magibati. Kwan daw ba? i, i daw ang, ang pain, ang kasakit. 25%, 50, 100. Amang ah, yun, ani. Naghan ka silang pangutana. Nga man? kay gusto sila nga ang diagnosis accurate para accurate ang pagtambal. No? Dili, sintomas may matambalan. Kung dili katog yung source sa sintomas nga maong sakit mo, gayod, ang maigo sa tambal. So, daw bi, bayhana, okay, siyang pang check up, na na problema sa brain. Okay? O kinahanglan siya, operahan. Murag di grow nung kuyo kayo. gila, ato lang na siya i... na inana lang. Di ba? atong pong nasabtan diri, nga, before na siya operahan, mo undergo na siya o process. Daghan kay nga mga test, mga, nang ginatawag nga mga, uh, mga test, laboratories, guban pa, ipa-MII, o sa baka nga x-ray, depende na, ultrasound, para panahon sa operation, masakto, may og may goog ang nag-opera mismo, sigurado sila, accurate sila sa ilang pagkahimuon. Kaya nga naman, life and death man, no, situation man eh. Kinabuhi sa tao ang nakasalalay ni Inibusa. Seryosohon gayod. Accurate gayod ang dapat mahitabo para ang kaning ilang pasyente mabuhi gayod. So, naana siya no nga, nga, nga pressure ba sa ilaha. O hinaot unta nga mupod ka na, ang atong i-consider as a Christian nga kita makinabuhi nga haum og sibo gayud sa matarong maayo og kamatuoran kay dako ang bukti kung kita magdinanghag og walay pagpakabana no seryoso si na to ni nga kani ni Jesus, Jesus nga kani nga ang pagkakristuhanon. no Mune siya ang kinabuhi nga warfare og sama kita sa sundalo nga kinahanglan gayud kita magbantay ikung e kung naglakaw ka nga na na mga landmine diha magbantay ka nga every step should be precise nga dili ka maangin now <laughs> mga wako nagpromote kung sa ka diagnostic center no ang ako lang point di ini ba nga na ay mga Ginatawag no nga package naay plano ko tumag executive check up. Unsa man ning executive check up? Nga i-examine ang imo ang dugo, internal organs, tanan, bone para ma makita unsa gayud no ang kondisyon sa imong physical nga lawas. No, nga i-examine para makita nga okay pa. Pero daw ni, ni, ni avail ka ni nga, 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 ba, package, nagpa, nagpa executive check up ka, ni undergo ng mga laboratoris uh, laboratories o na found out no, nga naaday tumor. Agoy! Na ay diperensya. So, Masyaka, hala. Naaman na ini. Eh. Karon, gignan ka sa doktor nga kinahanglan mo undergo ka ani nga mga proseso o kani nga mga test, o ikaw ming o oh, mo ko kay gusto ko mabuhi precious ako ang akong kinabuhi gusto pa nako ma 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 kapiling akong pamilya sige dok, okay ra kay ko dok. Di ba na uban gali makita ni mo nga ang ilang buhok na tangtang -tang na daghan no. Pero willing sila mo undergo ana kay ngano man gusto sila nga kani nga tumor matangtang ang uban gali gitangtang na gyud aron matangtang pod ang tumor. Oh, kani. Lain na po nga illustration nga ni diabetic nga food. Yung kanang diha, dili na siya hamburger. Nangutahan na ko anak ko sa dad, hamburger dili. <laughs> yeah. Ah. Kuha sa mo nang tiil sa diabetic nga na nagrabihan kay tingali gi pa ako gamigas wala niya gibali-bali daas kay sag sugar dili basa basa maayo ang samad giang napasagdan og ingon ang doktor nga kinahanglan na gini sa nato putlon kay dili na putlon mamatay juga ka. So katong diabetic, mingon sa doktor, sige dok, putla na lang, bahalag tulo na lang akong tulo sa tiil, pero at least, buhi! Ang importante dok, buhi ko dok! Sumo ka na. Seryoso nga butang. Apa na mga tao willing kay gusto no na ay kaya na itong gilaw na sila'y pag paghatag og bilis sa ilahang kinabuhi. So sa ato na siyang i-connect spiritual. No, gingon sa Biblia nga so ang inyong kogalingon ko anaa ba kamo sa pagtuo. So ang inyong kogalingon. So meaning ang Biblia mismo nagkuman naghatag sa tuwa o kuman na kinanglan kanunay ang pag-MRI, pag-X-ray, laboratory, using the word of God sa tuang ang spiritual nga condition. So siha, test yourself, examine yourself. So layi, kung kanang imong pagtuo, tinuod ba na? So, so sa imong ang pagsusi, sa imong ang pagdungog sa kamaturan, o naada diagnosis ang Biblia, o klaro dayon dari sa Galatians 5:19 to 20, dayag kaayo ang buhat sa unod. Mao okay kini sa lawayong pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios Dios, pagsalamangka, pagdinumtanay, pagpanagbingkil, panagbingkil, pan pangabugho, kapungot, kahakog, pagbahin-bahin, pagpundok-pundok kasi na paghubog-hubog. Mapatuyangon, hudyaka, mga buta nga sama ni ini. Pasidanan ko kamu sama sa akong pasidaan kaninyo kaniyad to. Nga ang mga nagbuhat sa maong butang, dili makapanunod sa gingirian sa Dios, Di ba kung imong tanawon mo po, di ba? nga ang Biblia sama sa usa doktor nga concern nga musulti ka matuuran kun ang doktor physical ing siya nga kinahanglan gyud nimo ni tangtangon kay kun dili nimo tangtangon mamatay jug ka mubod ang pulong sa Ginoo mga sala sala isama sa mga tumor nga makapatay Muni mga tumor sa sala sa toong kinaboy, ang kinahanglan tangtangon kinahanglan lang katun kay kun pasagda ni siya. Kung di ka magpakabana, kung magdinang hagta, ingon dari ang nagbuhat sa maong butang, di giyod makapanunod sa gingharian sa Dios. Kahadlok ba? Yes, kinahanglan kita mahadlok. Unsa gingon ni Jesus, di ba? Kung ang imong tuong mata, maong nga makaingon sa imong pagpakasala, lugita o isalibay kini, kay mas maayo pa nga wala ni sa kabahin si mong lawas, kay ibanlod ang tibok lawas ngadto sa imperno. This is a exaggeration. No? Ang point lang ni Jesus dari nga seryosoha na ang pagdeal sa sala. Ko? You have to do whatever it takes nga kanang sala mapatay sa imong kinabuhi. Nga kanang tumor mawala na. Seryosoha ang pagdeal or pakigbugno sa sala. Then ingon pagyud no. Know? ni Jesus sa Matthew 7:21. Dobe. Ah, nay mga tao nga nakadungog niini, ini, kabalo sila nga naay problema silang kinabuhi pero mingon sila nga okay ra man tingali kay ga, ga ga, ministry man ko. Ga man ko mga bata, gahatag hatag man sa mga kabos, Ga ga share man ko, sa pulong sa Ginoo. makasabot ra man tingali ang Ginoo nga tao ra Marupok huyang maluluyon bitaw siya, makasabotra siya sa akong kinabuhi. Atong tanaon ang pulong sa ginoo. Ingon ni Jesus sa Sermon on the Mount again. Dili tanan moingon kanako ginoo-ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, kundili siya nga nagbuhat sa kabuton sa akong amahan nga naa sa langit daghan, oh, imagine na, daghan, muna yung mga tao nga nisulod sa lapad, nga dalan, daghan unya niya, umingon, kanako, niya adlawa, gino, gino, remember Lord, wa ba ka, nalimtan ba ni mo Lord nga, ako nag-share sa gospel, nagtabang sa mga kabos, nagtudlog mga bata, nag-prophesy man kami sa imong ngalan, Naghingilin manggalik kabig mga demonyo, naghimo manggalik kabig milagro, daghan mig nabuhat nga ministry Lord, gapanghatag mi sa kabos. Gatabang mi. Apan ingon ni Hesus, sultihan ko sila. Wala gayud ako makaila kaninyo. Pahawa gikan kanako kamong mga tigpamuhat og daotan. Muning mga tao, nga bisan pa nakabalo sila nga dunay sala, tumor sa sala sa ilang kinabuhi apan kanang tumura wala nila pakigbatuki. Wala nila nang wala sila nga naghimo whatever it takes nga arma tangtang na silang kinabuhi gipasagdan nila kay nagsalig sila kay naa sila maayong binuhatan Muni ang ingon ni Jesus kanila. So busa, kung kita magbaliwala sa atong sala karon, kung imong madiskubrihan karon si mong kinaboy nga naai mga tumur sa sala ng gawas, kung kita magbaliwala ni Ana sa atong sala karon, pati kita ni ini, ugma pohon kung unsay gitanom ni mo, imugit po ng anihon. So busa unha na nato. Aron dili ni makaintrada ang sala, aron dili niya mabuhat ang yang gusto nga iya tang patyon na nato. Unha na nato. Muna nga kaning pagkinabuhi no nga mortifying sin. Seryoso kini nga butang. No? muna nga ingon sa panultihon 37 ayaw pag maalamon sa imong koglingong mata. Ayaw, kanang imo ang na, nasabtan diha, uyon ba na sa unsay gisulti sa pulong sa gino? So ayaw pag maalamon sa si imong koglingong mata, ayaw pagsalik sa si imong kusog, ayaw pagsalik sa si imong kogulingong diskarte. Kahadluki ang ginoog palayo sa dautan muna ang sakto. Muna'y wise nga buhaton sa tao nga nabuhi diha sa Ginoo. So ingon dayon sa verse 15, busa pagbantay ka mo pagayo, sa inyong pagkinabuhi, dili ingon nga walay kaalam, kun dili ingon nga maalamon. Unsa man ning kuanere kining unwise or walay kaalam? Ang bot pasabot ni Ana is this. Foolish because rejecting God's leading His will kani sila unwise or foolish dili tungod kay sila walay information nga dawat dili tungod kay wala sila knowledge nga naangkon kabalo ni sila nasayod sila unsay insakto kabalo sila pero taliwala sa ilang nasabtan ilagya pong gisalikway ang kabuton sa Dios ugituman gituman nila ang ilahang gusto. Nay, nakaremember na nung ko. Nay, usa ka store nga among suki, among kruserihan, Nay, usa ka tao na nga kumakita si Bina. Ha? Mangayo siya tambal sa high blood. Ang iya yun, pag yung specific, losartan. Sige, so, naiwan tayo, kitagaan ni Bina. Pero si Kimig, add dadto Kusog mang kayo mo, bulhot ni palag kay may kangapila dai ang lusartan karon barato raman pero nganong kaning tawha na kinaha man ang pagbulhot ano ni man sa makapalit og lusartan kay nagtuo ang lusartan libre sa mga doktor pag sure palito na So nakita na ako ba nga, ang iyang nasa'y kwarta, pangpalit o pabulhot, paaso, padaot sa baga, pero ang kanang kwarta hadili dili makapalit o glosartan nga tayong sa high blood? Foolishness na. Kabalo naman siya on sa isakto. Kabalo naman siya on sa dapat nga losartan kay padulong. Pero padulong mang yun. Sa so, walay pulos So, muna ano, ngayon sa pulong sa ang taong buang-buang, gipakawalay bili ang kaalam, ug dili gustong matulid ang ilang pamatasan. Moday na, klaro na na sa pulong sa gano'n. Gireject, unsay isakto, unsay uh, kanang kamatuuran kay magtuman kayo sa ilang gusto og dili na gusto pang matulid ang ilahang pamatasan. kuntento na sila kung sa sila sa ilahang kondisyon nga makasasala. Tanawa, on sa gisulti sa mga taong unwise, ingon siya, apa ng tao nga nagapaminaw, mo ba? Na information, na ay knowledge, ang tao na nagapaminaw sa akong pagtulunan, apa wala nagtuman ini. Eh. Sama siya sa usa ka nga unsa? Murag unsa? Nga nagtukod sa iyang balay diya sa balas kun muulan o kusog mo baha, kusog-kusog sa kusog nga hangin niyang balay matumbak ini ug mabungkag. Sumoday ni no nga Kun kita makadungog sa pulong sa Ginoo. Yes, maka-praise the Lord ta. Yes, maka-amen ta. Ang pangutana na usaba ta. Unsa, muna ang kaalam na ay transformation, na ay application sa knowledge. Sama-sama yung balita, di ba? Disiranta sa mayong balita na ay information about what Christ has done on the cross, unsa iyang dibuat. Siya na na banhaw, knowledge na but the wisdom is ang wisdom mo kini, you committed your life to Christ. You repented from your sin and you commit your life to Christ because kabalo ka, muna yung insakto na kinahanglan o na kinahanglan tag Ang uban, ang buwang-buwang, wala na respond. Wala hatagig bili. O dagahan mga tao, nga imuang siran sa maing balita, wala nagpakabana So hinaot nga dili ta nini. No Panultihon 28 26 Siya nga nagsalig si Ang kasing kasingkasing unsa na port Osaka buang-buangko kung... Nagsalig ka sa imong kasing-kasing. Kung ang imong kasing-kasing mo, imong timon sa kinabuhi. Kung imong kasing-kasing mo, kompas mo, mapang, imong sundon. Matod pa sa si Biblia, buwang-buwang. Wala nag-ingon ang Biblia, nga sunda ang imong kasing-kasing, kaya ang kasing-kasing nato deceitful kini. Muna ingon ang pulong sa Gino, salig sa Dios sa bugos di mong kasing-kasing. O ayaw sunda ang imong kasing-kasing kay apan siya nga naglakaw sa kaalam, naglakaw sa kamatuuran unsa ipalingkawas adunay safety. Sunad makaluwas no na ay, ang kaalam will protect us from harm. So ayaw tuo sa kalibutan ingon follow your heart kung nun sa'y makalipay ni mo na, kaya mong isipin, kaya mong gawin, just think positive. You were born this way na delikado yun. Busa sa Ephesians 5.15 Makinabuhi kita nga maalamon. Unsa man yung maalamon? Ang wise ana, ang pasabot ana is having knowledge, having the power, discerning and judging correctly. Or discerning between what is true and what is false, between what is fit, proper, and what is improper. Mo kana ang kaalam. Pero nagzika ng kaalam sa knowledge. Na mga tao nga naghag knowledge, pero walay kaalam. Mo. Ako nagtuon-tuon po ko o ginatawag nga wiring. Kanyang magwiring wiring Pero wa ko'y kaalam sa pag-apply sa akong natunan kay mahadlok mong gumakurintihan. o basing mukirig ko. Muna nga, tama na siya sa knowledge pero wa ko'y power. Kaya wa may application sa knowledge, may power. So ayaw mo itong knowledge is power, no? Kung kanang knowledge, why application, walay execution, walay wisdom, wala kay power, anak. So, ang kaalam, nagikan siya sa knowledge, sa truth, o ma-apply siya sa situation that is wisdom. Okay? So, yun, dari asaman magsugod ng wisdom, ang pagkahadlok sa ginomoy sinugdanan sa kaalam. So kung nga Kristuhanon, kang Kristohanon, maalamon ikaw kay kanang pagkahadlok sa Dios, nagsugod na siya nga ikaw yang gibuhi. Ikaw gitagan niya kinabuhi. Gi-born gi again kaniya gi-regenerate kaniya gablian ang imong kasing-kasing kay kanang kasing-kasing nga yang gablihan mahadloko na ko na sa Ginoo. Dihà sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nagbuhat ni Adunay maayong salabutan ang pagdai kanya mulung tanhantod sa kangturan. So muna ni ang tao karon nga malamon, no? according to the word of God, Sermon on the Mount, kaya niya, ni Bisan kinsa nga mamati nining akong pulong, o nagbuhat ni ini may sama sa tao malamon nga nagtukod siyang balay ibabaw sa bato. Mubunda kang ulan, mayabot ang baha, muhuros ang hangin, og mihapak ni itong balaya. Wala mapukan ay natukod man kini sa bato. Unsa man ang baha, unsa man ang huros nga hangin, unsa man ang muna ang judgment day. Ang you remember ang tao mamatay makausa pagkatapos hukman siya sa Dios. i tama sa nga usah atubangan sa Ginoo. Pero kung ikaw ang imong kinabuhi kay naman kay gitukod nimo sa bato, imong gitukod diha kang Hesus. Di jud ka mapukan. Kay si Jesus man ang imong gisaligan. Siya man ang imong pundasyon sa kinabuhi. Pero kato mga tao nga buwang-buwang ani sa balas mapukan gito siya panahon sa paghukom sa Dios. Kay ang ilang foundation soft. Kay pero sayon Ang saman ingo ni Pablo, kang Timothy. So kad sa imong pakabata na sayran mo, nga ang balaang kasulatan maoy naghatag ka og kaalam. Muday na. Nga gina-invite mo, join a wider group, uh, Bible study, join church, nga naman kay mo mani, ang maghatag ka kahibalo, nga kana nga kahibalo, mo resulta o kaalam sa pagkinabuhi, sa pagdala sa negosyo, pagdala sa pamilya, pagdala sa panalapi. Diha ang kaalam. Og labaw sa tanan aron maangkon ang kaluwasan pinagi sa pagtukang kang Isus. Kinahanglan atong katunayan si Pablo, Apostle Paul. Nasabta ni Pablo nga ang kaluwasan iya ra ni Hesus, why ato watay amot sa atong kaluwasan tanan buhat na siya sa Ginoo siya mihatag sayang iyang kagulingon alang kanato kang si Jesus na aron paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan si Kristo mo ini angkon sa tanang kapungot sa Dios aron dili na tanya dili na tahukman sa Dios pero unsay resulta na unsa man goal ni Jesus sa iyang paglukat kanato o sa pagputli. So ang result gidi ay sa tuwang redemption there must be sanctification. Pagputli, holiness. Alang sa iyang kagalingon nga usa ka nga iya gayud madasigon sa maayong binuhatan. Ingon ni Paul sa Philippians 1.23, Ako napiit taliwala sa duha. Ang akong tingwa nga unta, pagbiya, o makikuban kang Kristo. Kaya kini labang maayo. Sure si Paul? Sure siya nga human siya mamatay ni ining kinahabuya. Kay nasayod siya nga siya gitubos ni Jesus. Kay nasayod siya nga siya buhi ni Jesus. Nasayod siya nga ang kaluwasan pinagiragit sa grasya o pagtuo kang ligon ng iyang pundasyon, o surebol siya nga padulong gayod siya sa buhing walay katapusan. Mauban gayud niya si Kristo. Mugmuna ang labing maayo. Pero samtang naa pa siya, nasa inana nga paglaom o sa mga iyang gibuhat. 1 Corinthians 9, 26-27 Busa ako midagan, dili ingon nga walay tumung. Ingon ni Paul, ako nidagan, run the race ko dili ingon nga usaka buang buanga, way tumung. Ang akong sinubakan dili sama sa buang buang nga nagsumbag lang sa hangin nga way pulos. hinun, gihigpitan na ako akong lawas og gilupon ko kini. Kay bisan unya sa akong pagwali ngadto sa uban, mahimo akong sinalikway. So nakita na to diri nga si Apostle Paul. Samtang naa siya sa kalibutan, nagkinabuhi siya, nakibugno sa sala ang mga tumor sa sala sa kinabuhi iya ang gipanglangkat ug kanunay niyang giigsamen ang iyang kinabuhi pinagi sa pulong sa Ginoo ang kinabuhi sa pag uh, kaning righteousness ang pagdepend lamang sa grace ni Lord mo iyang gisandigan o makibugno siya sa sala gilipon niya iyang lawas kay kabalo siya nga ang iyahang naangko nga kaluwasan precious ni para sa iya o wala siya na kinabuhi nga nagdinanghag o nagwalay pakabana ang imong kasugiruhan sa kaluwasan mutukmod ganimo sa pagkinabuhi nga balaan ikaw nga nagingon nga naluwas na ka ikaw nga nagingun nga padulong na ka sa gingarian sa Dios unsa may bunga ana si mong kinabuhi unsa may result niya na dapat ang result is holiness righteousness dili ang uban mangkon mingon ah gibayra naman man ni Hesus ang sala ah yan siya naman man day ni angkon sa tanang silot ah gipili naman man ko sa si Ginoo so sa wala pa gi ang kalibutan ah okay na Pwede na ako magbuhat sa kong gusto. Unsa man na diha. Dili, na. na. Muna pag ang pagkinabuhi nga buang-buang. Ang pagkinabuhi nga maalamon is naagayod ang sanctification. So ang pagka maalamon mao'y marka sa bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Ikso ni unta no usa ta sa gatong ni pili sa sigpit nga ganghaan ngadto sa kinabuhing walay katapusan o kanang wisdom nga gihatag sa Ginoo kanato as we grow in his word mo trans mo mu, mo, kanato nga may sama gayud kita kang Hesus dili sa yon apan ingon ang pulong sa Ginoo ubanan ta niya iyatang tang isustain by his grace sa Santiago ingon siya kung ikaw nagkulag kaalam pangayua sa Ginoo andam sa muhatag ni ini. Let us pray. Lord, daghang salamat sa imuhang grasya, sa si imuhang gugma, salamat sa kaalam nga kami imuhang mga gipang buhi. Kita po sa binimog kaalam sa pagkinabuhi. Pagampon ako, Lord, imuhang isustain, imuhang ligunon, tabangan, nga kaning among kinabuhi will truly mark A life of wisdom for your glory and honor in Jesus name. Amen.